Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 5 ka eskwelahan sa Cagayan de Oro City gibulabog og shooting threat. Klase sa mga estudyante gilayong gisuspindi. Usap patay sa pagbaha sa Davao City. Sobra libo ka mga residente apektado. Davao City Mayor Baste Duterte gitubag ang paglambigit sa iyang pangalan atol sa impeachment trial sa igsuong si Vice President Sara Duterte. Lihok protesta gipahigayon sa pipila ka vendor sa General Santos City aron babagan ang itukod nga molengke. Usa ka mananagat giatake sa nabingwit niya nga pugita diyang mikapyut kini sa iyang naw.